Ya pangga ato gyapon nga istoryaho kadiyot si DJ March Barrios. Hello, DJ March Barrios in the house. Yo, what's up? Alright. Alas 12 na to oras so na niata sa ikaduha nga song. Bisag wa sila ng utana no. Ina na to ikaduha. Nga first song ganiha katong Mubalik lang jud ka. Mubalik lang jud ka. Kuha na ko to, bago na ko tong Bago niyang gi-compose, init-init pa. Pero na-compose yun. na-compose yun. Salamat kay kuan Kinsa ba? Benz Panisa sa pag-record sa ako ang kuan katong kanta gid ato. Wa din mo bayre dai, libre to. Libre. Mo na pinakanami lamis kinabuhi kanang libre, di ba? Free. The best thing in life is free. Di ba? Di ba? So imong kantahan karon unsa nga song DJ March Barrios? Katong the greatest hits na to sa una Bingka. Sagas taga may nag-request gyapon ana hantod karon. Bingka. Bisag mangutana mo kisay original na wahay lain si DJ March Barrios. Ato pagpakan namo to kuno balita nga sa to nay nangupya. Naay nangupya tapos nag-aangkon nga ako daw kunoy copyright daw ko. Copyright Bahala na mo basta ang importante katong wala pa nabutan ako sa internet sa una gyud. Kabalo na gyud ang mga tao gina bisag mo adto mo diha sa Skyline, kabalo na gyud ang mga tao nga kisay original gyud nga composition ana. Wahay lain. Way lain. Ato pagpakan si DJ March Barrios in the house. No. Tingog kayo wag yun. Kani harawan na napalo. Naglibog sa kung anong wa ba. Gato siya ko daw yung mic on na taon. Mag-live gug ka. Ready na ka.